we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsoon, karon mao ang unang Biyernes sa buwan sa September. So atong handomon ang atong debosyon sa balaang kasing-kasing ni Hesus. O karong gabi himuon nato ang Alliance of Two Hearts Vigil, alliance sa kasing-kasing ni Hesus o sa mahal nga Birhen Maria. Iampo nato nga ang kalibutan unta labi ng atong mga leaders makabaton og mga kasing-kasing nga mahigugmaon, mapasayloon o maghuna-huna kanunay sa kinabuhi o kaayuhan sa mga kabos nga katawhan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pamalit ani atong mga slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan, hatagan unta og kasing-kasing nga malipayon og balaan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo nga igsuon nga nakalapas ako yamot, sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Ginoong Dios himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma aron kon mahisama na kami kaniya angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya
diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang. Ug diha kaniya ang tanan mahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iya nga lawas. Siya ang naghatag sa kinabuhi ug labaw siya sa unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak nga maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios, busa pinagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakidait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga tao nga miingon kang Hesus, ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa og nagampo, ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon og niadtong adlawa magpuasa na sila. Unya gisuginlan usab sila ni Hesus niining sambingaya, walay tao nga magtabas og usa kabahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti, kay kon buhaton niya kini madaot ang bag-ong bisti ug ang gitapak dili mobagay sa daan. Ni adunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kung buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit, unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya, mas maayo gayod ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung mag-istorya ta og bino, ang iingon Dios mga kamaong muinom og bino or wine, nga ang daan mao gyoy mas laming imnon kaysa bag-o. No? Palainom ba mo? Palainom dili. May rasad. Pero arita mag-istorya o relasyon, labi na sa mag-asawa o bana, hay may mas lami nga relasyon ang bag-o o ang daan. Hay may nindot nga relasyon ba? Ang bag-o o ang daan? Kamo lang, may magminyo ko, magkukasuaya na. Pero relasyon sa Japon, sa pari o sa parishioners, ay may nindot na relasyon kanang daan o bag-o. Basta relasyon, hisgutan, lami gyud, exciting gyud ang bag-o. Nya ang daan, murag na lami, no? Boring. Pero garikas bino, lami gyud ang bag-o, ang daang bino kaysa bag-o. O sa pagkaon, hay may lami, ang bag-ong naluto o ang bahaw? May kayo mong mutubag. Karon, arita sa pagtuo, hay may lami, ang bag-ong pagtuo o ang daang pagtuo? Wa nakatubag. Na naman kay wa mamoy pagtuo. Arita sa slat, hay may lami, ang daang slat o ang bag-ong slat? Og mahurot mo'y lami. Mahurot og kapalit. Pero di mahurot og palit, bisag bag-o pa, way lami. Mga igsoon, naghisgot si Kristo niini, tungod ang iyang emphasis, dili pwedeng sagulon ang bag-o og ang daan. Kinahanglan pariso nimo ang bag-o ug ang bag-o, ang daan ug ang daan. Bisag hain ang lami ana, basta di gyud sa gulon ang bag-o ug ang daan. Nilingya imong tupad.
Hindi ka nang naong nimo bag-o na. Pangutan ako no, na bag-o na imong naong. Hapit naman kayo na matay. Tiwasono naman kayo ng naong nimo. So dato pa din ay na bag-o. Nya unsa may gustos Ginoo nga bag-o kanunay. Dili ng mga butang nga padung na gid siya mudaan. Aron mabag-o ang atong pagkatao o mabag-o ang atong naong, bag-o atong kinabuhi, ang gusto ni Hesus ang atong kasing-kasing kanunay bag-o. Kinahanglan ang kasing-kasing dunagyoy renewed heart. Daily renewal. Mo nang kinahanglan tag bag-ong kasing-kasing, kada adlaw bag-ong kasing-kasing. Kaya ang kasing-kasing gani, kung bag-o, ang imo sang huna-huna, bag-o. Ang imo sang buhat, bag-o. Ang imong relasyon, bag-o. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Nabag-o na imong heart. Nabag-o na imong heart. Mabag-o. Mao na, unsao man pagbago ang kasing-kasing, kinahanglan pasudlon gyud, puy-an gyud ang pulong sa Ginoo. Kay kaning pulong sa Ginoo manggod mga igsoon, dynamic, galihok ba? Galihok. Kanunay kang bag-uhon. Pareha ng sapa. Di ba na may sapa nga karaan na kay nga sapa? Pero ang tubig nga nag-agas diha sa sapa, pirmi ng bag-o. Ang tubig nga niagi nimo karon pagbarog nimo sa sapa, kanang tubig nga niagi nimo dili na mao ang tubig nga nagsunod. Awa mo kakuha? Wa gyud. Maurasan na ang kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing daan, pero ang pagbati, ang mga pinitik ni ana dili na mobalik. Ang nipitik karon lahi na sad na ang nipitik sunod. Dili na mobalik. Ang kamoro man ang pitika pa der, pero di na mobalik. Muna kung mutagad ka sa imong bana o sa imong asawa, sa imong anak, sa imong ginikanan o sa imong mga silingan, igsuon, ginikanan, ayaw siyag tagda nga magsigi ka og hinumdom sa miagi. Isipag yun nga kani karon siya nipitik na sa niyang kasing-kasing bag-o. Nya kay bag-o mang nipitik, pahimuslan ko ni. Pahimuslan ba? Bag-o sad nga pakiglambigit. Bag-o nga pagpakig relasyon. Ayaw pagsigig hunahuna nga ikakita nimo sa imong banab, anna sa ning animal ay. Anna sa ning buang ay ayaw ana ang kanang iyang pagkabuang gahapon man na. Adto pa man tigiting ng sunod niaging tuig pa man tingali na nga nagpakabuang na. Karon bag-o na sa nang iyang kabuang. Buang lang daig gyapon pero bag-o na. Pasabot, pwede na nimo siyang butangan og bag-ong pagbati karong adlaw. Muna, iampo na tos Ginoo nga ang atong kasing-kasing sudlan niyag bag-ong bino, bag-ong pagtulunan, bag-ong pagbati. Muna, iampo na to sa atong mga government leaders. Mabag-o unta sila. Dili magsigi anang karaan nga panghuna-huna nga korupsyon nga mangwarta gyud ang ilan sa duntang huna-hunaon na zaman. Dili na lagi ng pangwarta, ayon na ng pangwarta. Unsa naman ta ilang huna-hunaon? Namutugan sila sa kamatuoran. Kinsa mangyoy nango anang flood control nga dagko kayong gasto unya nangaguba. Kay karon maglibog man ta og ari ka maminaw sa side sa administrasyon, magsige man siya accuse og mga tao. Gani hasta pa gani ang former administration sa panahon ni
Rodrigo Duterte, maumay basulon nila. Basulon. Pero wa gid sila gihisgutan na kining maong administrasyon dunay nabuhat nga kalapasan nga niresulta anirong grabing scam sa flood control o grabing kadaot sa baha sa tibuok Pilipinas. Di sila mohisgot ana. Di sila ka-pinpoint. Paminawa ragon na naabagoy gihinganlan ang atong presidente karon na iyang kauban na kuan ang gihinganlan ang kadtong mga kontrapartido o gari sa ka maminaw speakers ari kas mga kritiko sa atong government karon sige sag akyo sa atong gobyerno kinsa man gyud ang tinuod ani naaw ambot lang. Basta ang kamatuoran nagtug-an nga naay mga contractors nga sugod adtong 2022 hangtod karon purting mga datua sud aning mga tuiga. Ang kamatuoran nga ang gasto sa flood control nga na-spent gikan atong 2022 hangtod karong 2025 niabot nag 1.2 or 1.3 trillion. The biggest budget spent or money spent for flood control. Bisan pagsubayo nimo kuno ang tanang mga administrasyon adtong niagi hangtod way back to 1965 mao pa ni ang kinadak-an nga budget sa flood control. Mao nay kamatuoran. Bahala na ta diha. Sao na nato pagkunahuna kinsa man gyud tinuod nga hinungdan aning dako kayong pag-usik-usik sa kwarta o dako kayong kadaot nga nahitabo sa atong mga kontrol sa baha. Aritas kamatuoran. O kinsa man na kinahanglan unta mausab ang ilang kasing-kasing. Ano no? Nya lingi ay mong tupad. Lingi nahigugma ka sa slat nahigugma ka sa slat sige naa ba nas imong kasing-kasing nga kada adlaw bag-ong slat akong paliton kay kasagaran man gud nato moingon din nakapalit naman kog slat kapalit naman ko kaniadto man na imong gipalit niadto man ang niaging semana karon bag-o na sang slat imong paliton kinsa dinhi ang magsigig og renew sa iyang gugma sa slat sa kamot. Tanawa di ba tulo ka buok. Ingon ana mo ka daw. Wa mo'y kalainan sa mga hinungdan aning mga scam karon mga korupsyon sa tong nasod kay daw kay mustanan. Pero kwarta na gani hisgutan, sige yung tigom og bag-ong kwarta, ang daan punag bag-o, ang daan punag bag-o, ang daan punag bag-o. Pero sa panghatag, ay sus, dili gyud bag-o. Ang ato rong slat, mauna ni ang atong update, ang atong grace, God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 51,797 kaslats nga naapay 648,203 kaslats nga available tag 100 pesos per slot nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 niabot nag 175 ang atong challenges nga nadawat unya sa ato sang Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC mao na ni ang atong gigamit aning ongoing nato rong mga projects dinhi. Ang atong halin niabot nag 14,229 ka slots nya naapay 85,771 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Kaning 85,000 ka slots nga tag 100 duol-duol ra ni sa population dinhi sa teritoryo sa Compostela. Akong gi-search naa man is mga 80,000 ka tao dinhi Compostela, Municipal of Compostela. So karong adlaw kung mamalit ang tanan og slot tag 100 pesos karong Domingo wa na ni. Sa inyong paminaw mamalit ka ha.
Ang sa pagpamalit nga kamo sang nanimba di man sad mo mamaligya. Di man gani mo mamalit. Karon iniglakaw ron ninyo, pangita mo dihag silingan, papalitag slot 100 pesos ingna ngadto. Di ba inig kaugma makuhaan na nig mga 1/5. Nya sunod na sa nimong simba, iguli nimo maligya na sa kag slot adto na sang laing silingan nga wa kapalit. Inig ka Domingo, hurot na ni. Labi nagmamaligya apil ngadto abot ngadto dap-dap ngadto tag-ubi. Nana nya mulapas pag yun mo ngadto sa teritoryo sa Cebu City, ngadto na mo sa unsay tawag diha, Paril, ngadto na mo sa Kabinokot, maligya. Nya ang ato sa mga online parishioners, mamaligya sad mong slot. Nabi tay nag-text nako, dila nako isulti angan, ingon siya, "Father, sige pa ang imong slot diha." Nako, sige pa. Naanis gawas na sa US. Ingon din siya, "Sige Father, kay kana ganing ako ring organizo ng ako mga silingan, ako mga friends kay magmamalit mig slot." Nako, oy, pwede na ka mamatay. Karabit ang tao nga mutabang, dili lang siyara, kung dili manguan pagyud, mangimbitar. Mao ni maayong maritis nato. Magmaritis ta sa pulong sa Ginoo, sa maayong balita, sa makatabang sa simbahan o sa katilingban. Mo nay atong imaritis, dili nang makadaot sa atong mga silingan, makadaot sa atong isig katao. Ana, panabi mo ana, sige mo brunda-brunda dinhi, hapit na lang tanang mga nobina inyong giapilan. Unya unsa may kapuslanan ana, pabaga sa tuhod. Ay di oy, you should act. Do nagi aksyon. Nya unsa may aksyon? Kanang makaluwas. Ug unsa may makaluwas? Ang programa nato dinhi. Muna karon, din akay mo magsigig pamaypay, gawas las mga masakiton. Mamaypay mo kay alimuot magina inyong lawas. Galihok na ng upat ka hilipan. So, nya umaabot na sa tong duha para didto sa luyo. Maabot na sad. Pero duha ani wap ay bayad. Ang usa pa ani ang nakumpletog bayad nya naaparsyalan ang usa, ang duha wala pa, pero basin pa ang katong ni saad ani ni commit ilan ang ihatag within this or as soon as possible. Pero ato na ning gibayran ang upat didto sa supplier. Gikuha nato gikan sa lain sa natong pundo nga kwarta. Nya kun inyo sang tan-awon ang atong palibot dinhi, nanay napison nga mga kana ganing anupog para di na kayo ta maproblema sa atong lakwanan. Di ba? Naay mga tao nga gibag-o nila ang ilang gugma sa simbahan. Mga karaang tao man ni dinhi nagdonate ani, pero bag-o lang sila og attitude. Nang dunay kabag-uhan. Nya daghan pa kita gustong himuon kay gikinahanglan kayo atong Adoration Chapel, ang atong kampanaryo wa pamutingog. Ngano man nakatingog ang kampanaryo? Kay gi-construct wa pa man mahuman. So ato sa nang humnon wa lang tay kwarta, pero mahurot ning atong slot og kahalin or dako taghalin sa atong slots, maningog ng tanan oy. Maningog yun na. Anong inyo makontutukan? Di mo mutuo? Naimang kapila na dyan ko gipangitaan, Padir, wap atay Adoration Chapel. Nagtuo din mo ka ng Adoration Chapel, mahimo ra na nato nga, wap tay ibayad. Bayranan man na. Wala pa man tay kwarta. Kami gani din yung mga staff gay nato, mga almost 50 may kabuok. Nag 4-day allowance naman gani mi in a week, pero mo trabaho mi og 6 days. 6 days ang trabaho, 4 days ang allowance. Di ba? Ngano man ang atong mga kabos nga mga staff dinhi naningkamot nga makatabang unta sila, ilang ikadedicate ang ilang effort para pagpalambo sa simbahan, kuyog aning ato karong team. Kada adlaw nagpalit silang slot through their labors. Tagpila maron ang minimum. Pila ang minimum? 500. Unya kay ang ilang duha ka adlaw. Mahog maginig 7 ka adlaw kay ang among computation sa 4 days, ang total nilang dawatonon sa usa ka semana divided by 7, unya ang
upat ka bahin mao ilang dawaton, ang 3 ka bahin ibalik Manila diri sa simbahan. Di maho gyud ni siya og 3 days ang ilang gi-donate. Pila man ang 3 days, tag 500. 1.5. Sa ato pa ang atong mga staff dinhi, mga pobre kay na sila kasagaran. Nagpalit og tag 1,500 slots every week. Di mo maluoy, ana. Nya kamo, mas arang-arang pa mo pagkabutang sa atong staff dinhi. Hatag na lang tingali mo everyday. 100 everyday. O, di makatabang-tabang na mo. O na akong pasabot, magtinabangay ta. Dili rason nga pobre ka, wa kay ikapalit. Ang ato mga staff dinhi nakapalit sila tag 1,000, tag 15, matawag ko, tag 15 ka slots every week tungod sa ilang pagtrabaho. Tanawang atong palibot, mao ni ang agi sa atong mga staff. Ay kunyog tutuki. Apil pangadto sa menteryo, tanawa ninyong atong menteryo. Ang atong staff maoy naningkamot nga ma-implement ang atong Trust Cebu. Unsa ning atong principle dinhi nga Trust Cebu? Transparency, religiosity, unity, service, technology. Unya dayon ang Cebu, clean, economizing, beautiful, useful. Labi na gining Cebu, dili ni ma-implement kung wa kay kwarta. Unsa may gihimo sa ato mga staff, kuyog sa kunila. Ang among talent, ang among kahago, kay tulo man akati ang atong ika-contribute. Time, talent, treasure. Wa tinga sila treasure nga ikahatag, pero ang ilang time o talent ilang gihatag. Pero ang equivalent anang ilang time and talent 1,500 every week. Hunahunaan na ninyo maayo. Mahimo ba na ninyo? Pwede. So kamo sang mga nagtrabaho, pag 5 days lang mo sweldo. Nya ang inyong ika 6 o 7th day ihatag din, ipalit og slot. Ana, ako sad nag 4 days pug ko. Akong tanang stipend, akong tigumon, unya anang simanaha, ang ato sa dihang accounting, ilang i-divide into 7, nya ang 4 rasad kabahin akong kuhaon, unya ang 3 ihatag nako balik sa parokya, unya gikan atong 4 kabahin, mo pagiti akong kuhaan nga ipalit na kog slot. Mupalit pag yung kog slots. Kay ako naman ginang naandan, sugod pa June 2020, nagpalit yung kog slot, mag-average og 5,000 to 10,000 every week. Hangtod karon. Hangtod ko mamatay. Maunay akong commitment para anang slot. Ay mo pagtuo nga kanang slot, wa na nako higugmaa. Ako'y unang nahigugmaan na nga naman because I love the church. I love the parish church. I love the community. Sige, lingay mong tupad. Ingna, do you love me? Ana, nganong ato manggibutangan diag hili fans aron nindot ang atong pagsimba because I love you. Nganong naningkamot man kog solicit aning ni ang mga slot aron ta makabag-o aning atong mga bangko unya pohon, kaning atong altar, nganong naaman ta dinhi decoration aron beautiful ang atong naong, no? Nya nganong naningkamot man ta aning hangyo aning mga anupog nya sunod ato na sang hangyoon tingali mga spalto o kinahanglang mubayad ta, mamalitag maig slot. Palit mog slot aron mo daghaning anupog. Gaplano ko diri butangan nag-anupog kanang luyo na to ngadto tanan, butangan nag-anupog aron mahimo ng dako na kay natong plaza diha ug naatay event maggamit na nato,
magbutang tadihag tent didto, magbutang tag tent para sa mga organizations, mag-meeting mo diri na mo sa plaza na to. Karon mapaakan pa mamugbitin diha. Pero karon babutang nga nag-anupog, maplansa na labi nag maspalto, mabutang na natog tent. Wa pa man ta dinhi mga social halls. Pwede ta mangabang og tent, meeting mo diha, lain dito pikas, lain diri pikas, lain diri pikas. Di ba? Activity area. Parit lang slot. Sige reklamo anang wa tay lugar, kadako ana atong lugar, mamalit lang tag slot. Bag-uha ang imong kasing-kasing. Og ipakita nato, we can do it. Di na ta makinahanglang mga bilyonaryo, mga trilyonaryo, mga tao para mahimo natong sponsors. Let us do it on our own. Love and unity. Mo nang unity service. Ako lang ning gisulti kay aron makasabot mo nga nindot gid ay magtinabangay ta. Nya ang atong paningkamot atong isintro sa pulong sa Ginoo. Mo na nga matud pa ni Kristo, dili gid ta magpuasa basta kuyog siya. Pasabot, wa gid tay kasakit, wa tay kagulanan basta kuyog siya. Gani i-highlight na sa atong unang pagbasa. Matud pa diri, ang tanan gikan sa Ginoo, ang tanan naglihok diha sa Ginoo, ug ang tanan ni nakabaton og kinabuhi tungod sa Ginoo. Nya gitubag din sa atong salmo, duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Kanus aman ta malipayon nga moduol sa Ginoo kung nakatampo ta sa iyang simbahan. Pero kanang mga taong wa gid mo tampo, bisan inig kolekta di lang yapon muhog sa sibot, kusmod kay nagnaong di na malipayon. Karon inig operatory, pasiplate ang nihog, di ba mo smile na. Tan-awa nang wa muhog, kusmod ginagnaong. Kamo sa mga online parishioners, mukalit lang mo bahak-hak og katawa. Ngano man tungod kay malipayon imong kasing-kasing. Pero kanang mutan-aw sa atong misa, nga nakahinaway, oy, magkusmod ang naong ana. Magkusmod yun. Na ay laig tinuhuan, nga ni message nako, insya mo palit kog slot pader, pero lain kog tinuhuan. Nako niya, nganong magsige makagpalit, insya, ay unsaon man gyud pader, nga malipay man gyud ko aning imong misa. Ako sa kang giampo, sa among kaugalingong paagis pag-ampo, na maduol gyud kas Ginoo ug kami sad pinaagi nimo kuyog nimo maduol sad mis Ginoo. Naku, pagkanindot niini mao na gid ni ang gitawag og the body of Christ, composed of many parts, na ang tanang lain-laing relihiyon nga nagtuo Ginoo magtinabangay, dili na magsigig away tungod lang anang doktrina magunsa man ang doktrina ug wa jud kay practice of the word of God. Muna ako, maningkamot kong mahimo sad kong maayong Katoliko aron maka-practice ko ini bisan pangadtos laing mga tinuhuan nga nagtuo Ginoo, bisan gani sa wa magtuo Ginoo. Mahimo ba na? Yes. Renew your heart. Gikatong renewed na ang heart, manindog ta. Ang wa ma-renew panguli. Mga igsoon, magampo kita sa Dios nga mapaubsanon og moingon kita, bag-uha kami o Ginoo. Bag-uha kami o Ginoo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo musunod sa mga pag-aghat sa Espiritu Santo sa pagmantala sa kanunayng bag-o nga pinulungan sa ebanghelyo ngadto sa katawhan karong panahona. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami o Ginoo. Nga abli unta ang atong mga kasing-kasing ngadto sa makaluwas nga gahom sa Dios, diha kang Kristo nga mas labaw pa kamahinungdanon kaysa sa pagtuman sa karaang relihiyosong mga balansayon. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami o Ginoo. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o kanunay posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo diha sa ilang pagkabot niini. Magampo kita sa Ginoo.
Mag-uha kami, O Ginoo. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa malimahong mga kamot sa Ginoo, ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong mahigugmaong pagtagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami, O Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami, O Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagi plano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami, O Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulayng dayon uban sa labanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami, O Ginoo. Langit nun nga Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa bag-o ug mapaubsanong kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga, abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan, tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak uban sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya, makahalad kami kanimo og angay nga gasa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo o gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos
sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel sa langit, nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo nga tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay at palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo nga mahisama kami kang Kristo dinhi sa yuta o maangay angayan kaming himuon nga iyang mga kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkods makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga Diosnon. Mahitabo ra ni kung dunay kabag-uhan kanunay ang atong kasing-kasing. Daily renewal. Gamito nato ang pulong sa Ginoo. Muna,
padayon mog palit og slots kada adlaw aron marinyo sa inyong gugma sa simbahan kada adlaw. Tag 100 pesos per slot ang atong grace unya na ay 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC tag 100 pesos gihapon nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 32 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpakan nato ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya padayon ta magampo maayo ang panahon aron kining ato mga anupog rong gibubo dire mapison gyud matarong unya maikog man sa tas ga supply ani nga gilibre maningkamot ang makabawi-bawi pod sila ato sang mabayaran mo na palit kitag slots no inyo sa nang contribution para makabayad ta sa para sa additional pang mga anupog ug uban pang kalambuan nga atong himuon dinhi sa palibot ug sulod sa simbahan. Unya padayon mo og support abay dawi kani pang atong pagpalit og slot. Unsaon pagpalit og slots? Ipadala lang dinhi sa atong diha sa atong opisina nya kun madomingo ana diha sa gawas sa simbahan atay mga lamisa nga manawat og slots. Unya kanang pwede sag ipadala sa atong bank accounts na kani atong ipakita sa screen or ipadala sa GCash. Open pa ang among mga GCash kini sang atong mga GCash accounts nga atong ipakita dinhi or sa kwarta padala nga ri sa kungan o sangan aning ato sa mga official contact persons. So mo lang ipadadi kay siguro ginang moabot nga rin nato. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod nga 264,065 naman tingali ni day 1,000 ka subscribers sa pagkakaron. Nya sige lang mo og view, like, share, subscribe every day aron mag-anam kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga misa, sa atong mga pamalandong. Nya maka-income sa tagamay aron nga magamit sa atong charitable expenditures. Niadtong niaging buwan sa Hulyo nakadawat tag 197,000 kapin gikan sa YouTube no may na lang na atong magamit-gamit. Nya do natay vigil sa Alliance of Two Hearts karong gabi alas 9 sa gabi magsugod magrosaryo nya naay pangumpisal during sa pagrosary nya mosunod dayon ang Santos nga misa mga alas 10 sa gabi unya vigil ikalas 3 ang Dawn Rosary unya ikalas 4 ang closing mass. Kay religiosity man gi-welcome sa nato dinhi ang 2,000 Hail Marys magsugod karong Miyerkules every first Wednesday of the month na atay 2,000 Hail Mary nga magsugod right after sa atong 6 a.m. mass. So adto tingali ni ato sa atong CWL. Nya karong Sabado ug adlaw General Assembly para maghimota sa atong mag-elekta sa atong bag-ong mga officers sa Parish Pastoral Council ug Parish Finance Council. Nya karon ng Sabado alas 7:30 gabi ug adlaw September 6. So pahibaw-a ang tanang mga officers sa mandated organizations and commission and ministries ang tanan nga mga kaning movements apil mo ana niya ang mga chapel leaders adide ang sa federation na kay naka-elect naman ta og federation officers kadtong officers sa federation apil mo aning atong meeting ugma nya ug ang atong mga barangay kapitan or barangay officers na mga representatives mas maayo unta nga makaari diri kay para involved man mo sa atong kuan katulang sang ganahan di man na cordial ra na para sa atong mga barangay officials kay naman say dili kayo active sa simbahan so di lang nato pugson pero makatambong mas maayo to make the decision kay mo na himo na kong partner kanang pastoral council o finance council
officers mo na akong himuong partners sa akong pagdumala aning atong parokya, mga councils ba, mga advisors, may nang ma-establish na sila. Hindi na ko maglisod og lihok-lihok, isip pare, mutabang na sila og kwenta og paghimog mga decisions, labi na mga dagkong decisions. Salamat kayo og manang adlaw, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.